The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 91:10. There shall no evil befall thee, neither shall any plague come nigh thy dwelling. Matthew 11:28. Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Verse 29, take my yoke upon you, and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. Verse 30, for my yoke is easy, and my burden is light. Deuteronomy 31:8, the Lord himself goes before you, and will be with you. He will never leave you, nor forsake you. Do not be afraid. 2 Corinthians 6:2, behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. 1 John 4:9, God sent his only Son into the world so that we might live through him. 1 Corinthians 15:57, thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. John 14:27, peace I leave with you, my peace I give to you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not let them be afraid. John 11:25-26, I am the resurrection and the life. Those who believe in me, even though they die, will live, and everyone who lives and believes in me will never die. For the vision is yet for an appointed time, but at the end it will speak, and it will not lie. Though it tarries, wait for it, because it will surely come. It will not tarry. This is about the rapture. Sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, nining adlaw, gikinahanglan ang atong paghimo o pagsusi sa atong kalag. Kung nanapa pa kita mga sala diha, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, kung dili na to kini sugid busa. Let us use now the principle of 1 John 1:9, ang recovery technique or rebound technique. Anong kita mapasiguli ang itong pagkingabitay sa Diyos. O sa ingon nga paagyo sa mapunaan kita sa Espiritu Santo. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. Giagda ka sa paggamit niya ng imong kabubuton aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon nga mahimo nimo sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Kini lamang pagi nga ikaw maluwas. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Musa sa hilo, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala kanamo. Nining napita karon sa makasapa, kini gumikan lamang sa imong plano nga nagalihok pagyud sa among kinabuhi.
Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad ug sa imong paglugway pa sa mong kinabuhi kini timaylan nga imong plano sa among kinabuhi nagapali padayon pa sa paglihok kung kami igo lamang sa pagsunod kanimo sa imong mando. Salamat nini among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Bani kami karon sa ngalan ni Ginoong Kristo kintan na namong giampo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers ug ato mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab nining atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Well, we are still concentrating on our topic. Taud-taud na nato kining hisgutan, tuki bahin sa tunanan nga giuluhan nato the real meaning of life or what life is all about hinunta. So morning atong gipangisgutang mga punto sa doktrina nga may kalabutan ini. Okay? Nauna sa tanan, kitang mga magtotoo, of course, nagasunod lamang sa palisi sa Dios nga mao ang grasya. Ato namang gitun-an kini sa taon na gyud that God's policy is grace. While ang kaaway sa Dios nga mao si Satanas, ang iyang policy mao ang evil. Dautan. So kini muraw nagkaatbang kining duha ka policy. God's policy is grace, Satan's policy is evil. Now anatas taliwa papilion ta. We have our free will to choose. Now, gawas pa nini. Grasya man ang atong gisunod kay we no longer walk by sight but by faith. Pinagi lamang sa pagtuo karon nga atong we appropriate God's grace, and as we know from our previous doctrines, our study, grace as we know from doctrine is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done on the cross. Mao kini ang atong definition sa grasya. Nga ang doktrina mao ang tanan nga may kagawasan ang Dios sa paghatag ngadto sa tao binasihan ang unsay nabuhat ni Ginoong Kristo didto sa cross. Now, aron masabtan gyud nato ang grasya. Well, this is a review gihapon. To understand grace, a believer has to study and learn Bible doctrine. Mao na. Mao ni nga itong ibuhat. Nga kinahanglan, tun-an, katunan, tuuhan, o gamiton ang pulong sa Dios. Operation is LBA. So, therefore, a believer has to study and learn Bible doctrine so he can appreciate God and His plan to the maximum. Mao ni. Kung wa kay pagtuon sa pulong sa Dios, gikasubo ko sa paingon nimo nga dili kini mahimong tinuod kanimo. Dili yun. Kay wa man ka magasunod sa mando sa Dios nga patunon kita kay kini is tantamount to feeding our soul. Kay our soul has kanunon nga mao ang pulong sa Dios. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Mateo 4:4 ug Deuteronomy 8:3. So, tungod kay ang atong pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios is the thing mao ang magabukas. It opens up the richest treasure in the universe. You know, yun, anak ni mo sinati yun nga pagbukas ini mga kahibulungan nga mga butang, the treasures
richest treasures in the universe. Ana gyud nimo maila sa imong pagpadayon nas pagtuon sa pulong sa Dios. Kay for all we know, Bible doctrine is the thinking of God, the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Og mao nga the Bible is designated as the Word of God. Hebrehanon 4:12. Manang kanunay na tong kutlo kining Hebrews 4:12. The Word of God is alive and powerful. So, gawas pa nini, ang pulong sa Diyos mo kini ang tingog, the voice of the Holy Spirit. Hebrews 3:7. Og ang doktrina, mao kini ang pultahan ngadto sa katinuoran pagka matuod sa Dios ug sa iyang mabulukon nga plano, his marvelous plan. So, I repeat, doctrine is the door to the reality of God and his marvelous plan. So, ang pulong sa Diyos is more reliable than anything we see, anything we hear, we smell, we taste, or feel. More real than empirical knowledge. Segundo Pedro 1:12-21. Ang pulong sa Dios, ang labing klaro niini, pre-existed the human race. Dihan ang pulong sa Dios sa wa pa ang tanan. Proverbs chapter 8. So that through the generosity of logistical grace, ang Dios makes available to us the wisdom of the ages. Now, atol nini nga itong panahon, unsa may nga nini nga itong panahon sa simbahan, the church age, ang Dios nagapadayag siya sa iyang kinaiya o sa iyang plano diha lamang sa sinulat niyang pulong, ang kumplito na, di masayop nga balaang kasulatan. Ang atong pagtagad ngadto sa pulong sa Dios, mao gyud ang tinuod nga pagtagad nato ngadto sa Dios. Di ba ako kanang giingnan niya na? Our attitude toward doctrine is our attitude toward God. Mao mo gyud. So if we pursue doctrine, we love God. Ato yung gigugmang Diyos. If we listen to Bible teaching, maminaw kita, magapunting sa itong pagtagad, we focus in the teaching of Bible doctrine. Unya, maminaw lang ka o magtuon lang ka kung ganahan ka at your convenience, or when you are in trouble, then ang labing tinuod, you just ignore and insult God despite your pious pretenses. Mao ginay tinuod. Kaya ang one form of worship nga nagahatag og kanang kahulugan to all other expressions of worship, mao ang pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Kunwa kay gana, kay gugma, kay kainit sa pagtuon sa pulong sa Dios, without a thorough growing knowledge of doctrine, bisag unsa pa ng mga matang sa pagsimba kunuhay sa Dios, becomes ritual without reality. Hebrews 10:1-4. Di ba ito na po isugutan? It becomes ritual lang without reality. Now, ang grasya sa Diyos, naibaw ka, kung bahin ni David, God's grace enabled David to learn doctrine, which gave him sa katakos na iya ng he appreciated and delighted in the essence of God. Dito gid niya kanang masinati na ang persona gud sa Dios, kung kinsa ug unsa gyud ang Dios ang iyang mga kinaiya, the perfect coalescence of all his attributes,
Kaya ang mga attributes sa Diyos God, atong tunan gyud kining iyang mga kinaiya, attributes, or essence. Ang nag-una gyud din ang napo niya ka mga essence, kinaiya. But God is a person, ha? Di man eh. Mauto nga si David makes one of the most dramatic statements in all of Scripture. Sa dihang miingon siya, because you have magnified your word, meaning doctrinal teaching, over your reputation. Naman sa Salmo 138:2. Kaya ang Diyos mismo, mo ay nag-elevate sa pulong sa Diyos above all else, above even His own name. In no other way can we approach Him. Huwag yung laing pagi. Huwag laing pagi sa pagsabot, bahin kaniya, o pagtuman sa iyang plano sa atong kinabuhi. In no other way. Kinira yun. Ang Bible doctrine, ang pulong sa Diyos is more important than the food we eat or the air we breathe. Di man ina, mas labaw pa sa atong ginakaon nga adlaw-adlaw, sa hangin nga atong ginahanggap. You see? Divine blessings in both time and eternity are distributed according to the believer's understanding of doctrine. Isaiah 53:12. So, ang imong pagkaton, pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos, generate spiritual momentum sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Ug dugang pagyudana, we are able to understand spiritual truth only diara when kita napunan sa Espiritu Santo. Kung kita huwag mapunan sa Espiritu Santo, nga namang naa may posibilidad nga di ta mapunan sa Espiritu Santo kung kita nagatinir pag mga sala diya sa itong kalag. Mao nang mando sa Dios ang ug mahimo unsa na hawason ang sayan ni kanang habwaon. You see, we have to flush them out. Kay as doctrine accumulates sa atong kalag, ang Espiritu Santo mugamit niya ng maong pulong sa Dios to increase our capacity to understand and more doctrine. You see, doctrine is learned by doctrine. The more you learn, the more you can learn. Di ba nina? Kaya ang Doctrina God builds on doctrine. So mo na nga, kung wa kay pulong sa Diyos, dili yung ka gawas doon. You are not free. You are still on bondage. That's why truth indeed shall make a person free. John 8:32. O kining pulong sa Diyos, mao'y magbuntog sa tanan. Diba itong hisgutan na po ni taon-taon, vincit omnia veritas. Ang doktrina, ang pulong sa Diyos mo ay magabuntog sa tanan. Now, okay. Ano may itong textbook na gagamit nila itong pagtuon sa di ba ang Biblia? Of course. Ang Biblia. Kung mag-isugot kitang Biblia, nangutaan natin haling uban, musalig maguntas Biblia. Kasaligan ba yun ang Biblia? Now, ang pulong sa Diyos nagaingon. Kanunay gini na itong gibasa, hinumdum sa matag usa kanato. Sa di pa ta magsugod yun sa itong Bible study that the Word of God is alive, buhi, alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. You see, we cannot understand everything that the Bible says, of course. Dili gyud. Now, may mungutana ka kanako tingali mga pangutana about the Bible, and I cannot answer.
You see, I accepted the Bible by faith. Ingon nga mao ang pulong sa Dios. Ug kining pulong sa Dios mo'y nakausab sa akong kinabuhi. And it changed my soul. Every time I study the Bible, any part of the Bible, bisag asang bahin sa pulong sa Dios, I don't care where I open it, kini mo sulti gyud kanako. Kay buhi man kining maong basahon. It's a living book. It's not like a history book. It's not. It is not a book of science, dili. Kini basahon, kini bahin sa pagtuo about faith. It's a book about God. It's not just a book on philosophy or religion. It's a living book. Buhi nga basahon. Nga mo sulti gyud nganhi kanato as we read and study and understand and believe it. Kay ang tinuod, there's a supernatural power reading and studying and believing that book. Of course, kini review naman po ni, at least pag painomdom lagi nato sa mga basic mga doktrina, ang ato nang naibawan nga ang pulong sa Dios mao man ni gitandi nato sa oxygen, and we must breathe it in and breathe it out. See, di man may mo i-breathe in ra nimo, ya di mo i-breathe out. Maglisod man ta dita mabuhi ana. So ato namang nasayran nga ang Biblia is the instruction manual of every believer's life dinis kalibutan. Instruction manual. Ako kanang giyatagan og ehemplo may tuod ning instruction manual. Kung mo palitag mga appliance, kinahanglan basahon nato ang instruction manual o owner's manual. Kung sa man mo pag-enjoy niya nang imong gipalit nga unsa ba nang unit baron, TV baron, computer baron, cellphone. Unsa man mo pag-enjoy niya na kung di ka mubasa, unsaon nimo paggamit. You see? Opo na sa pulong sa Dios mao ni gitandi nitong instruction manual aron mo enjoy ta sa atong kinabuhi. Kasabot ka? Kay kung di ka mo na, kung di ka magtuon, then miserable ka. Nagkaguliyang lang. Disorganized, confused. Dili ka kapaymo, dili ka makakamot niya ng katakos sa pagkinabuhi. Capacity for life. And then gawas pa niini, ang pulong sa Dios is the very compass that every believer needs in his pursuit in life. Compass. Kung biyahe ka, di ba? Kinahanglan compass. May bawa niyo mong destino, hay ka ng dapita. You see? It is your guide. Ang gawas pa niya na, ang pulong sa Dios, mao ni moderno nga mana with which to feed every believer's soul. Kanunon kini sa atong kalag. Mana. Now, gawas pa niini, this is the battle manual alang sa matag sundalo ni Ginoong Kristo. Mga sundalo man tawa. So, every believer is a soldier of Christ. We are in a battle, or dili kay battle, it's a war. Atubang kitang full-scale war. Ang atong mga kaaway, mga espirituhanon. The world, the devil, the flesh. So, ang pulong sa Diyos ay itong magamit sa pag-atubang, pagkiharong sa atong mga kaaway. Kung malikon, it's compared to the spiritual oxygen of every believer with which to breathe in and breathe out. O gawas pa kining pulong sa Diyos, ang Biblia is the greatest book on the face of the earth. The only book that not only informs
but it transforms lives. Mora, kinira yung maong basahon ang maka-usab sa kinabuhi sa mga tao. The only book which contains the very Word of God. Una ni Kristo, 1 Corinthians 2:16. Dili masayop kanang inerrant, infallible Word nga kanang pahimangno any member of the human race, bisag kinsang sakop sa kaliwatan sa tao, unsaon niya pagkaluwas, how to get saved, o the book that instructs believers in Christ how to live a life with meaning, purpose, and definition. Muna, sa laing pagkasulti, how to live a happy, contented, dynamic, abundant, fantastic, and victorious life. Living in God's power sphere, fulfilling the protocol plan of God. Kaya di man ta makapuyo lagi po sa iyang protocol nga plano kung wa tay pagkamalahotayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. You see? We have to be consistent and persistent. Sama niya itong gibuhat adlaw-adlaw. Di man niya gina nga wa na uhunong ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw na ni. Now, of course, we cannot love a person whom we do not know. Musta? Dawat ka niya na. Saan mo pa yung magtao nga wani mong mailhi? The same thing with God. Dili kita makaigugma sa Diyos if we do not know who and what He is. Kinahanglan natong tunan kinsa ug unsa siya. Gusto lang kapagi to know God, to know His person and His character and His essence, and that is unsa? Pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Operation is LBA. So, mao ni nga itong hatagag emphasia gani. Kaya in this very age in which we live, church age niya, panahon simbahan, ang matag magtotoo, gisangkapan sa Dios o unsa, Dios nga Espiritu Santo. Kay siya magyud ang author gyud sa Bible. Siya gyud nagsuwat. Ang matag magtotoo, gisangkapan sa Dios o tukma niya nga pastor magtutudlo, nga dunay gasa sa pagtudlo, pinagi sa unsa ministry sa Dios Espiritu Santo, aron sa ingon niya na siya properly guided and instructed in his spiritual growth. Now, of course, by just reading the Bible without your right pastor teacher, way pagtudlo nga na kanimo pinagi sa atong giingon nimo nga ICE method, isagogical, categorical, exegetical nga paagis pagtudlo. Now get this, you will be going nowhere sa imong spiritualong pagkinabuhi kung igo lang nga mubasa. Now, of course, wa man ka dindi, may mo man. Apan kung ikaw magpaubos, okay, you put yourself under an authority who is authorized by God the Holy Spirit to teach, who has the gift to teach, the gift of pastor-teacher, then mao kana ang paagi nga gisangkap sa Dios nga ron. Grasya kini, that is part of the kanang nalangkob kini gitawag og gap, grace apparatus for perception. Kay kini ang paagi nga gidisenyo sa Dios alang sa mga magtotoo ni ining panahon simbahan. So, dili lang kay by just reading the Bible. Ang tinuod gyud, the tendency for a believer who just reads the Bible without the guidance of a spirit-filled pastor-teacher, mao nga siya mo
he will end up interpreting the Word of God in human viewpoint. You see? Tawahanon ra gyud ang iyang kanang pagsabot. Mao nga kanang mao magtutuha will wind up applying the know it yourself kit sa iyang espirituhanong kinabuhi. Ang grabe pa, he's going to end up being a legalistic believer. Bago sa legalistic believer, kanang labihan gud niya ang kanang dogmatic na gid siya nga mao ra gyud kanay kanang sundon gyud nimo nga wa na matunong sa Biblia. So mao na gitawag nato legalistic believer. In short, he becomes a loser believer. Tungod kay he will now become an arrogant, self-righteous believer. So, in short, he becomes a loser, miserable believer. Now, can you afford nga mao na imong dangatan? So, kung balik ko sa pangutanan nimo, can you afford to become a loser believer? Remember, a loser believer is just wasting his time. Nag-usik-usik rin siya siyang panahon. Kaya o man siya musunod, mando sa Diyos. Purchase the time because the days are evil. So, ayaw yun pagkapildiro. Apan ang usa kang magtotoo niya nga makugihon, makanunayon, nagmainiton, nagmasigihon, who is plugged into this kind of study of the Word of God, then kay kinigrasya man o gani dili makita ngayon ini, we do not deserve, we do not work for it, we do not earn it, kay grasya, divine provision kana. So ang Diyos moingon nga take it or leave it, gamitan ang imong kabubuton. Remember also the principle, those that are His, ang iya sa Diyos, are only what? Remnants ra, salin. Salin ra ang iya sa Diyos. Those that are following Him in His instruction to the letter are also what? Remnants ra pod gihapon. Pipila ra man ta nga nagasunod nining atong matang sa pagtuon sa Diyos. So after all, it is a matter of choice. So, mao na nga ato ni ipadayon ugma kay di apay daghang mga punto nga atong tukion. Di nila una kita kutob ayaw sipyat sa sumpay nini ugma. Magampo ta, amahan namong Dios. Salamat sa imong grasya. Sa imong tudlo ka na magdugang nimong kamatuoran. Bani kami nining adlaw sa among pagbuwag-buwag, ilikay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik ugma, nining among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.